Ubos pagihapon sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Talisay. Pagpasabot sa mayor nga susama ra gihapon ang mga laka nga ilang himuon hangtod sa Agosto 16. Si Lian Singkulan sa report. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas, pinaagi sa iyang social media page, ngaway kausaban ang ipatuman sa dakbayan subay sa pagpabili niini sa General Community Quarantine. Susama ra gihapon ang kahigpit sa mga laka nga ilang ipatuman sa mosunod nga 15 ka adlaw. Hinuon gibutyag sa mayor nga nangandam ng daan ang dakbayan kung unsa man ang desisyon sa IATF. During the announcement of the President, wala man na-mention. But when I read the IATF resolution, included yapon ang Talisay, Minglanilla, and Consolacion of the province of Cebu under a GCQ, which we will accept, of course, and we will implement the same strict protocols. Lain-lain usab ang reaksyon sa pipila ka mga Talisaynon nga uban uyon apan ang uban naglaom unta nga ma-downgrade ang quarantine status nga GCQ ngadto na sa Modified General Community Quarantine. Maluag po ba kay tigot naman kayo sa dangkuan. Naraman ko na sa tao, ma'am, kung magkumpiyansa lang siya ba, hindi magmas, maglaglaag nga way tumong. Umarasan na ako. Para dili managhan ang atong cases sa COVID. O GCQ, ma'am. Samtang matud usab sa hepe sa Talisay City Police nga kanunay silang andam sa higpit nga pagpatuman sa nagkalain-laing quarantine protocols. Magpabiling higpit ang pagbantay sa kapulisan sa quarantine control checkpoint. But as far as law enforcement is concerned, I would like to remind the people that the level of enforcement will not degrade. Sa pagkakaroon, pabiling ana na lang sa 110 ang aktibong kaso sa dakbayan sa Talisay. 536 na ang nakarecover sa 723 nga total number of cases. 74 na usab ang mga mitaliwan. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Pesta.